Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 12 sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 7, bersikulo 31 ngadto sa 37. Unya mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ug sa yuta sa Decapolis balik sa lanaw sa Galilea. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus ug mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Busa gipalayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang dalunggan sa tawo pinaagi sa iyang mga tudlo. Unya nanutho siya ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw ug miingon sa tawo, Efata, nga sa ato pa, maabli ka. Diha-diha nakadungog na ang tao og maayo na siyang musulti. O gipahimangnuan ni Jesus silang tanan nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang nga makasulti. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.